LV Bordios na si Brother Joel De Luna, ipadalaw itaasa sa pagdawala niya itong kasaulugan karon. Palihog manindog ang tayo. Jerusalem nga maisuha niini mailanan kung mulakaw kini sa ilang balay sama sa pag-eskwela o pagpanarbaho sa laing lugar kasagaran atong madungog ang mga panghimangno mao kini pagtarong baya didto ayaw pagbinuang pag-eskwela